Shout out ko ni Jairi. Jairi, salamat kaayo sa imong gihatag na kay Mito, Jairi. Hala, oy. Lipayan ako, Jairi, nga gitagaan ko nimo kay Mito. As in, nawagod akong kagutom. Unya, mura gikog nagkaon og ice cream. Nga may pagka-ice candy nga lami kay pagkahimo ba, Jairi? Di sama to nimo gipanguha atong kay Mito, Jairi. Nagtukog usar kamok imong gihatag, badaghan man dai pod. Unom kabuk imong gihatag nako nga kay Mito, Jairi. As in lami kaayo, Jairi. Uy, ganahan kaayo ko sa kay Mito. Muna nga sa sunod ko manguha manggali kag kay Mito balik, Jairi, ha. Tagai kog usab. Aron pod nga makaingon ko nga buutan kayo ka. Kay kausara. Abi pa lang og nabaguan ra ka. Mo anang kanunayan na siya, Jairi. Nya di lang pud ako imong tagaan, Jairi. Uy, apili po ng mga silingan kay aron nga malipay pud sila. Mo nang salamat kayo, Jairi, ha. Jairi. Jairi. Jairi.